So guys, kumbrang kita. Gikan ko dali sa SM guys. I paid. Okay. Saka na mag-Uber pa ko kay I cannot go out. Oh. Gitabangan ko sa guard. Okay. Thank you, guard. Sumo to guys. Gikan ko. Actually, gikan ko attend sa akong hearing. Bitaw guys, gikan ko diri sa SM, nagbayad ko og electricity. Ha? Electricity ba? No. Nagbayad ko og sige na, electricity, internet, o nagpadala ko og kwarta somewhere there. So mo to siya guys. Karon pauli na ko. Pauli na ko sa balay. Pauli na ko sa balay guys. Okay. Yes, I'm living now in the area of responsibility of the SM. SM area of responsibility. Bibo kay guys, kay ako i-attend na very important matters to be koan. Then, nag-t-shirt ko ganina. Yes, nagbaon ko sinina. Gani, nagbaon ko og crop top. Kaya dili gid ko mabuhi o di ko maka-crop top guys or dili maka-sleeveless kay grabe gid ko kainiton. So I did not notice nga ako ding bra is sige gawas. Sige gawas. Kay dapat akong gisuot unta atong cross sa likod pero wala mo guna ako giuna-una guys. Sumunto siya na sige gawas pero okay naman na kay uso naman na ron kanang gawas. Para may balaan nga nagbra. Yes, guys. Uli na ko sa balay. Di mo kayo. Ganina, paghawa sa balay, naka-t-shirt. Tapos ka. Ano guys? Bali pa gani. Yan, nagdala ko goan. Nagdala ko crop top. Kaya gumaman ni akong transaksyon. Mag-ilis ko crop top. Kaya magbayad ko mga bills. T-shirt. So, muna akong suot gain na. Kahuman sa akong lakaw, nag-crop top ang bae. Muna problema ron kasi gigawas akong bra. So, guys. Thankful ko kay successful ang akong unang lakaw. Napay sunod ato, guys. So, ito siya, guys. Nag-go na. So, go na. Kadugay ani akong gisundan. Maabsantaan ni Ugkuan. Maabsantag time up. Gayon niyo nakasibat. Uy, naunsa siya. Natulog. Saan kita ani? Ipan kay maabsantan na naunsa. Another ko na pod. So, more to guys. So, pauli na kong balay. So, muna akong entry karon nga adlaw. Akong vlog. Okay, more to guys. Mumwa, chup.